Hello, welcome sa ato ang pinakaunang video diri sa YouTube or Facebook. Uh, okay, unta maka man ni makauyon man ni ato ang mga video no. Kaya ni mo na to series maka kung makauyon mo. Okay, kuha na siya. Uh, Kani ato ang series puhon. Tawagon na to ni og Tontag Ma with Angkol. Okay. Tuon tag math tungod kay katong mga math nga kasugatan ako pero kailangan ako review. So kibali dili ni siya mahimong murag lecture series no. Ang hitabuan is kung ganahan mo pwede mo mosabay sa kuha og tuon or review baka sa katong mga concepts, past concepts. Medyo limot-limot na kung kinahanglan i-refresh. Okay. Ang ato ang tunan karon kay intro sa topology. Kumuta na mo og sa ato ang gamiton nga libro. Ano siya no? Fourth edition nga Introduction to Real Analysis by Robert G. Bartel and Donald R. Sherbert. Okay, ano yun? A glimpse into topology. So, kaning intro sa topology, nagtaghan kayo ni sa YouTube ni. Huwag na yung mga nindot kayo nga mga lectures dito. Ang problema lang kay ang ginagamit nga language dito during sa ilang mga lectures or tutorials kay English. Kitang mga Pinoy ang atong naandan is English nga. Pinoy ang accent. Ang ato ang dunggan kay naka-filter nga. Ang accent lang nga madawat sa atong dunggan is ito lang Pinoy accent lang pod, no? So maglisod tag sabot sa mga English accent sa for example mga Indians or Americans baka o mga British o mga Germans, mga English nila di kay ta kasabot, no? Samot na og bago pa sa to ang concept nga gi-introduce sa tuwa sa math is bago lang jud kay sa tuwa nya man maglisod pa kitag sabot sa concept mosamot og kalisod ang pagtan-aw na noon sa resources sa YouTube. So kani atong buhaton ron diri is atong binisayon, no? Binisayon na to basin ayo makatabang ninyo, makatabang po sa ako. Okay, so topology. So basahan na nato daw sa meaning aning topology, unsa dining topology day. Basa tag introduction. For the most part, we have considered only functions that were defined on intervals. Indeed, for certain important results on continuous functions, the intervals were also assumed to be closed and bounded. We shall now examine functions defined on more general types of sets, with the goal of establishing certain important properties of continuous functions in a more general setting. Now, kapait aning introduction kay nag-expect siya nga nakabasa na ta sa katong mga previous nga lessons or topics ani. So atong buhaton ani is skip na lang ta. Unsay meaning giday aning topology. So in section 11.1 we define the notions of an open set and closed set. The study of open sets and the concepts that can be defined in terms of open sets is the study of point set topology. So we are in fact discussing certain aspects of the topology of R, the set of all real numbers. Okay, the notion of compact sets. Then we take the essential features of distance on the real line and introduce a generalization of distance called metric. Okay, sa karon murag overwhelming baka ini siya nga mga concepts, no? So para sa mo asa na as student ang ato lang buhaton tungod kay subject mo nato ni
mapugos na lang tao kung study ani. Bisag wa kita kabalo sa maniyang ipangsulti diri. So ato lang anam-anamon na tuon. Antod makuha na to ang iyang gusto pasabot. Okay. Sa unta ni. Ang buhato na to ron is kopyaho na to ning iyang gipangsulti diri. Then ato ibutang dito sa tuang notes niya din atong isa-isa investigate. So siya page view. May way nga makopy ni kung ano yung image. Wala. So, okay. Print screen. Ito tag-paint. Control V. Tayo na nga to lang target is kan lang definition 11.1.1. Okay. Copy. Ito doon na to sa to ang Control V. Good. Pagka-good. Okay. Ang first concept na istorya na to kay gitawag og neighborhood. Kaya so sa karon kay wala pa gitay idea unsa nang topology pero ato na lang ni siyang dawaton. Nya dayon ato na lang siyang buhatan og sense later on sa progress ng ato ang discussion. So okay. Definition 11.1.1. A neighborhood of a point X is any set V that contains an epsilon neighborhood V sub epsilon of X defined to be open nga interval X minus epsilon of X plus epsilon of X for some epsilon greater than 0. So, unsa may pasabot niya, no? So, tanawon sa nato yung mga gipanggamit diri nga mga word. Neighborhood, na kay point X3 na kay A ni set nga V, dayon contains ani, dayon for some epsilon greater than 0. So, kung ang ato ni siyang basahon, given a point X which is a real number, a set V is a neighborhood of X if the set V contains ani nga open interval for some epsilon greater than 0. So, ito siyang binisayo, no? So, na kay si X nimo is a real number given set A naman ako, set V, given set V V is a neighborhood of X if there exists an epsilon greater than 0 such that ang imong V sub epsilon X, which is defined to be X minus epsilon of X plus epsilon, kay contain ni V. So, ang in question ani is si V. So, no? Ato pa dyan clarify. Tagaan tag X. Tagaan tag X nga element sa R, which is okay, tagaan tag X nga element sa R. Yan na yun, tagaan sa tag V nga subset ni R. Gikan diri maka natay pangutana. Question. Kanus matawag nga neighborhood
neighborhood ni X. Ganong C man ako. Tingod ni tao. Ano sa matawag nga neighborhood ni X? Ang set V. Okay. Kano sa matawag? So, tagaan kag point X, real number, niya tagaan po kag set nga V, subset no, ni R. Ang pangutana karon is, kano saan nato matawag nga ang set V kay neighborhood ni X? Okay? So, ang tubag is answer kung makakita tag epsilon nga greater than 0 such that ang open interval nga x minus epsilon o x plus epsilon kay contain ni set V. Mo gina siya. Usually sa mga quiz guro, tanong na ko inanirang pangutana tagaan kag set x, then ipakita sa then tagaan kag set x sa, then tagaan kag V, then pangutanon ka kani ba nga set V kay neighborhood ni X, no? So ang imong pangutana sa imong kaugalingon is kano sa ganato masulti nga neighborhood ni X si V kung makakita kag epsilon greater than 0 such that kani nga open interval x minus epsilon o x plus epsilon kay na-contain ni set V. So atong isang i-try o visualize. So visualization, no? So suppose muna ato ang real number line R, nadri ato ang x, nya dayon tagaan ta og set nga V. Butang nato ang set nga V kay closed interval, no? Muna siya to ang set V. Now, ang pangutana is kani bang gihatag diri ang set V is neighborhood ni X. Neighborhood siya ni X kung makakita tag epsilon such that ang open interval nga x minus epsilon o x plus epsilon kay naa sa sulod aning set V. So for example, unsa ka ang ato ang indot ani nga epsilon. So ang ato rang buhaton diri is kung irang kuan, pwede ta mag try og drawing. So kung open interval man open interval kani atong gipasabot no kani. So mangita tag open interval nga nasulod ni V. Open interval nga ang endpoints kay x minus epsilon o x plus epsilon. Kung mag-minus kag epsilon kang x, niya si epsilon kay greater than 0, naa na diri x minus epsilon. Kung mag-add po kag epsilon kang x, naa po na diri nga part. Nakita ko x plus epsilon. Then, gikan ani nga visualization, tungod kay nakakita man tag epsilon, no? So sa to pa epsilon ni ka layo, very good speakers, epsilon pod di ka layo. Kaya nakakita man tag open interval nga ang endpoints kay x minus epsilon ug x plus epsilon nga nasulod sa to ang closed interval nga in blue na color. Mo follow nga si set V di ay nato kay kuan si set V nato kay neighborhood ay siya ni X. So mangutana ka karon og basin og day og kadahatag og set V. Kadahatag og set V always siya neighborhood ni X. So ato na pangutana, no? Question. Posible ka nga kadahatag og set V ang V kay neighborhood ni X. Posible ka nga kadahatag. So naabay chances nga
given ang X o given nga set B, si set B kay dili neighborhood ni X. So, kibali, bisag unsaon itong pangitag epsilon, kay according diri sa itong definition is neighborhood CV, no? Kano sa matawag nga neighborhood ni X ang set B? Kung makakita tag epsilon na greater than 0 such that kaning open interval ng X minus epsilon o X plus epsilon kay na-contained sa tuang given set B. So, naabay posibilidad nga na kay X, tagaan po kag B, kunya si V di ay kay dili siya neighborhood ni X. Meaning, wala kay makitaan nga epsilon nga greater than 0. Diri nga part, wala kay makita nga epsilon nga greater than 0 such that ang katong X minus epsilon o X plus epsilon kay dili makontain ni V. Ang nga makontain ni V. So, pwede na ito siya i-rephrase or himuon na ito og lahi nga question. So, given X element ni R and the subset ni R, kano sa dili neighborhood ni X ang set V. Kano sa? Now, according dito sa Gobaw is mahimo ang V kay neighborhood lang siya ni X kung makita kag epsilon. Such that katong open interval X minus epsilon o X plus epsilon kay nasulot ni V. Kung makakita, unsay kabaliktaran sa kung makakita? Kabaliktaran sa kung makakita. Dili dapat kung makakita o nay makita, no? Or nay makuha. Nay makita, tama siguro. Nay makita nga epsilon greater than 0 nga ang open interval nga X minus epsilon o X plus epsilon kay na-contain ni V, no? Usay kabaliktaran sa nay makita nga epsilon greater than 0 nga si X minus epsilon o X plus epsilon kay na-contain ni V. So, ang kabaliktaran ana is nay makita. Ang kabaliktaran sa nay makita is walay makita, no? So, ang kabaliktaran ana is walay makita nga epsilon greater than 0 unya ang X minus epsilon o X plus epsilon kay contain ni V. So, kabaliktaran sa nay makita, walay makita nga epsilon nga ang X minus epsilon o X plus epsilon kay na-contain sa V. So, walay makita. Unsay pasabot nimo sa walay makita? Meaning, pwede na po nato ni siya i-paraphrase para mas musayon. Ito isang kuan o kada sulay o epsilon greater than 0 ang open interval nga X minus epsilon o X plus epsilon kay dili contain ni V. So, kada mag-try kag epsilon greater than 0, always ang X minus epsilon o X plus epsilon kay wala na contain ni V. Okay, summary na to ni. So, summary. So, let X be an element of R. Okay. Number 1. And be a subset of R1. Anong C? Magkit-git. Di ko nita. Ang set
B kay neighborhood sa X, neighborhood sa X kung naay makita nga epsilon greater than 0, may makita ang epsilon nga greater 0 such that ang X minus epsilon nga open interval kay na-contain kang B. Okay. Dayon, natay kaduha nga pamaagi nga criteria, kumbaga ang set B kay dili neighborhood sa X kung kada sulay nato o epsilon greater than 0, ang X minus epsilon o X plus epsilon ay dili contain ni B. So, karon sa amo ni mahitabo, no? Magdepende siguro sa set nga B, no? Magdepende sa set nga B. Kay kung ang imuhang B sa ba basig alien kay naong imong B, then basig unsay pamaagi nga buhaton nimo di jud ka makakita og epsilon nga greater than 0 such that ang open interval nga X minus epsilon o X plus epsilon ang endpoints kay no-contain ni B. So, pwede ta mag-visualization na lang ani. So, visualization of 2. So, for example, utang ta na adre ato ang X. Unya ang gihatag sa tuwa nga B kay na adre. Unya tuwa ang V. No? So, pwede na ta mag-imagine o epsilon karon. Kaya note na to always sa itong hunahuna. Iboto na to always sa itong hunahuna. Nga pag makita gani kag open interval nga X minus epsilon o X plus epsilon, ang meaning ana is open interval na siya. Ang naa sa tunga kay X. Unya ang nasa isig kilid kay X minus epsilon o X plus epsilon. Okay. So, atong i-visualize ang possibility nga 2. No? Kanya itong i-visualize. So, kung magpili ta og gamay kay nga epsilon, ang mo cover sa iya nga open interval kay gamay po kayo. Karon, ang kani ba siya nga nga open interval X minus epsilon o X plus epsilon na contain ni V? Wala. So, nagpasabot ba na gadayon nga si V kay dili neighborhood ni X? Dili pod kay isa man kay epsilon nga atong isulayan. Ang naamang gudriya is kada sulay nato og epsilon greater than 0. So, posible nga masing di naapaylain nga epsilon nga wala nato nasulayan nga mugana, no? So, try na po kaglain sa may mong buhaton. Ang posibilidad lang manggod nga naay intersection ang X minus epsilon o X plus epsilon nga open neighborhood is kung dako kayo imong epsilon nga mo abot dire mo ang open neighborhood, no? Kung ato siya i-continue. Ana diha. Ang problema karon is ang mga elements nga naa diriya nasulod kang B ug nasulod pud kang X minus epsilon o X plus epsilon. Ang problema karon is kaning mga naa diri. Kaning mga naa diri nga elements sa atuang open interval not contained man ni siya. Not contained in B. So, wala siya nasulod sa set B. So, dili tinuod nga
is x minus epsilon ug x plus epsilon kay subset ni V. So, diri visualization makita na to nga bisag unsa pa i-try na to og epsilon, no? Bisag unsa pa i-try na tong epsilon, dili gid mahitabo nga ang open interval nga x minus epsilon ug x plus epsilon masulod kang V. So, imposible ni siya. Imposible yun. So, muna siya ang case or muna siya ang possibility 2. So, in fact, naay possibility nga ang imuhang set B nga gihatag kay dili neighborhood ni x. Kay bisag unsaon nimo gisulay og epsilon nga greater than 0, ang mga elements sa x minus epsilon, no? X minus epsilon o x plus epsilon kay dili ma-contain or naay mga elements sa x minus epsilon o x plus epsilon nga dili ma-contain sa ato ang given nga set V. Okay. So, unta mag-concrete na example ta. Concrete na example. Kay diri poros raman ta set x o set V. Maghatag ta og concrete na example. So, concrete example para lang mo strengthen na ito ang ito ang grasp sa concept. So, let x be equal to 0 and V be the set, no? Be the set negative infinity to 0, including 0. Now, S be a neighborhood is V a neighborhood of x. Ano itong pangutana ron? Neighborhood baka si V ni x. So kung musulti ka o kung ato ang claim, simta na to claim. Kung ato ang claim is V is a neighborhood of x. Untay mo niya ito ang claim. Kung mo claim ta nga si V kay neighborhood ni x, balik ta diri sa tuang summary. Dapat ang set B kay mahimong neighborhood sa x kung naay makita nga epsilon greater than 0, naay makita nga epsilon greater than 0 such that ang open interval nga x minus epsilon o x plus epsilon kay makontain ni V. So, kaya mo man na ito ang claim. So, ang itong buhaton karon is mag-try ta, no? Kung pangitag epsilon, na baka tayo makita. So, balik ta sa itong visualization para makita na ito. So, natay, muna ito ang x equal to 0. Muna ito ang real number line. Dayon, ang ito ang set V3 is from negative infinity to 0. So, including 0 in fact. So, muna siya ito ang 3. Muna siya ito ang set nga V. Okay. Karon mangita tag epsilon such that mangita tag epsilon such that ang ato ang x minus epsilon o x plus epsilon, since atong x3 is 0, 1, kay 0 minus epsilon o 0 plus epsilon which is equal to negative epsilon o epsilon kay na-contain sa tuang interval nga negative infinity to 0. Mangita ta. Kung ito ang goal. Sige, sulay tagpangita. Ito na ito nga ito ang epsilon kay try ka na ito itong epsilon o 1/4. Try epsilon equal to 1/4. So, kung ang epsilon na ito is 1/4, ang ito ang epsilon neighborhood ni 0 is ang open interval nga negative 1/4 o 1/4, no? So, sulay ta. Okay, remind lang ito mga kuwanda ni siya. Muna siya ito ang epsilon neighborhood at 0. So, kung musulay tag 1/4, butang na ito na dari ang 1. Negative 1. Yan, na dari ang 1. So, ito na dari ang negative 1/4 o na po dari ang 1/4.
So kung mauna, ang ato ang open interval nga negative 1/4 to 1/4, no? Muna siya ito ang B 1/4 0. Now, mo problema ta. Kay naamay number nga mas dako pag ang 0 pero mas gamay kang 1/4, no? So, naapay mas gamay ani in fact ang 1/5. Naman diri dapita ang 1/5. Na ang 1/5 kay mas gamay pa kang 1/4. Unya ang 1/5 kay nasulod sa open interval na negative 1/4 to 1/4. Unya ang 1/5 kay wala sa sulod ni B. So, dapat na ibutan nato. Dapat ang negative 1/4 o 1/4 kay contain sa ato ang negative infinity to 0. Now, sama sa gisulti nato, ang 1/5 kay mas dako ang 0 pero mas gamay kang 1/4. So, mo-imply na siya na si 1/5 nimo karon kay element na siya sa open interval negative 1/4 to 1/4. And tungod kay si 1/5 nimo is mas dako ang 0, mo follow nga si 1/5 nimo kay wala kang B. Wala siya kang B. So mo follow karon di ay nga naay element si negative 1/4 to 1/4 na open interval which is 1/5 nga wala sa sulod sa interval nga negative infinity to 0 or katong given set B. So mo imply ni siya nga dili pwede ang epsilon, dili pwede i-spell out ang epsilon. Dili pwede ang epsilon equal to 1/4. Dili siya pwede. So, kay dili man pwede, mangita na po daw lain na po nga epsilon. Try ka tao. Klaro man siya kung magkadako ang imong epsilon, magkalapad imong interval. Mukuan siya. Kibali kung kuhaon imong epsilon is tanato 2, magdako og taman. So, klaro na daan nga ang 1 na wala na sulod ni V. So, ato ang goal ani is paggamyon na itong tama ng ato ang epsilon. Ako, paggamyon imong tama ng epsilon, utang na to, ang epsilon na to is kuan. Try epsilon equal to, kanang gamay na dyan kay epsilon. Try na to epsilon kay 1/1000. Na. So, ang ato ang epsilon neighborhood karon kay mahimo na siya og negative 1/1000 kama 1/1000, no? Kung ato na siyang i-drawing, nadri ang ato ang 0, nadri ang part, buta na ito, nadri ang part ang kuan. Ang 1/1000 mas dako mo sa 0, so nagin siya sa tuon 0. So na kay 1/1000 diri nadri sa pikas ang negative 1/1000. Then ang ato ang set B kay magsugod kang 0, maingon sa wala. Okay. No. Naabay number nga mas dako kang 0 pero mas gamay kang 1/1000. Naaba. No? In fact, kani diri midpoint o ang tunga-tunga ni 0 o 1/1000. Ang tunga-tunga na nila is syempre 1/2 sa 1/1000 which is 1/2000. So, ang 1/2000 kay naa sa tunga-tunga between 0 o 1/1000. Okay. So, take 1/2000. Now, note na to na si 0 is mas gamay kang 1/2000. Pero si 1/2000 kay mas gamay kang 1/1000.
1,000. No? So, gikan diri mo imply nga si 1 over 2,000 kay na-contain sa negative 1 over 1,000 sa open interval nga 1, negative 1 over 1,000 o 1 over 1,000. Okay. And tungod kay si 0 is mas gamay kang 1 over 2,000, mo-follow nga si 1 over 2,000 kay wala nasulod sa interval nga negative infinity to 0. Okay? So, mo-follow nga na nag-exist, no? Na nag-exist nga element sa ato ang open interval with endpoints negative 1 over 1,000 and 1 over 1,000 na wala na contain sa tuang set B. So, gikan diri makakonclude ta nga dili pwede nga ang atong epsilon is equal to 1 over 1,000. Note nga ang epsilon equal to 1 over 1,000 kay perting gamayan na kayo na. So, gikan pa lang diri makita na to nga posible nga bisag unsa pa kagamay ang imong epsilon, dili gid siya pwede kay always ka makakita og element sa open interval nga negative 1 over negative epsilon o epsilon nga wala sa ato ang set B nga negative infinity to 0. So pwede ta mo surrender ani nga part, no? Abandon the claim that V is a neighborhood of x equal to 0. So, nota, abandon na to ni siyang claim. I-abandon na to ni. So, instead, mo claim ta nga, claim V is not a neighborhood of x equal to 0. Una ni itong ikaduha nga claim ron. So, kanusa ang V dili neighborhood ni x? Balik ka diri sa to ang summary. Ang set V kay dili neighborhood sa x kung kada sulay na to og epsilon greater than 0. Ang x minus epsilon ug x plus epsilon kay dili contain ni V. Okay na ni siya. Muna ato ang goal na karon. Ang pinakadako na to nga problema diri is kaning kada sulay nato og epsilon greater than 0. Imposible mong nga masulayan nato ang itanang epsilon greater than 0, no? So, in fact, ang ato lang nasulayan diri is ang epsilon is 1/4 kanilang. Ya, nasulayan po nato ang epsilon nga 1 over 1,000. So, piting dagana ba kay nga posibleng epsilon na atong sulayan? Pwede epsilon nga 1 over 1 million. O pag-ita kasulay og epsilon nga 1 over 1 or 1. O pwede kasulay og epsilon nga 1/2. 1/3, 1/5, 1/6, 1/7, 1/8, or 1 over 1 billion, or 1 over 1 trillion. So, imposible masulayan na ito na tanan. Ang problema kay, ang gisulti diri is kada sulay. Kaning kada sulay. Masaon na to ni. Nga kada sulay. No? Kada sulay. Naabay pa maagi nga kada sulay. So, masaon man na to ni pag maneuver ni nga part day sa kada sulay. So, atong buhaton karon is atong supakon, atong sulayag supak. Supakon na to ato ang claim. So, V is not a neighborhood of x. Supakon na to. Supakon. Sana to pang supak. Ang tawag ani kay by contradiction. So, butang ta. Assume na to. Or ibutang ta nga assume that V is a neighborhood of x equal to 0. So, ato ni siyang supakon. Ato ning supakon. Or atong i-contradict. So,
atong buhaton is kung sa mato ni siya i-contradict atong isulti nga tinuod na nga si V kay neighborhood ni X. Na kung si V kay neighborhood ni X according sa tuang definition, then makakita tag epsilon greater than 0 such that ang ato ang neighborhood epsilon neighborhood X minus epsilon of X plus epsilon kay na-contain sa tuang interval nga negative infinity to 0. Makakita tag epsilon. So, makakita ta. So, kay makakita man ta, kung ato na siyang i-visualize na adri ato ang 0, no? Na adri ang ato ang set V. Okay? Yan adri ato ang epsilon. Putang-tang makakita ta. Mangita tarong pamaagi. Yan. Masupak na to ni. Then, makakita tag epsilon greater than 0. Okay? So, kay makakita matag epsilon, atong buhaton ani is ang epsilon na to diri is greater than 0. So, note, ang ato ang epsilon is greater than 0. Kung si epsilon na to is greater than 0, punta na to na diri itong 0, na diri itong epsilon. Ang katunga ni epsilon or epsilon over 2 is between ni 0 o epsilon. So, this implies that 0 is less than epsilon over 2. Yes, epsilon over 2 kay less than epsilon. Okay? So, ang may tamo ron is, so this implies that si epsilon over 2 kay na-contain, no? So this implies that epsilon over 2 is contained in negative epsilon of epsilon. Na-contain na siya tungkol kay naman dahil si negative epsilon. And since si epsilon over 2 nimo is greater than 0, mo follow na si epsilon over 2 nimo is wala na contained sa negative infinity to 0. So, this implies that na ay nag-exist, no? Na ay nag-exist na element ni negative epsilon to epsilon na wala kang negative infinity to 0, which is epsilon over 2. So, mo follow, this implies nga si negative epsilon o epsilon di ay kay wala na sulod sa ato ang negative infinity to 0. So, nasupak ang ato ang claim, no? Nasupak ang ato ang claim nga si negative epsilon o epsilon kay na-contain si negative infinity to 0. So, nasupak ba nga ito ang claim na si B is a neighborhood of X? Yes. Tungkol kay si epsilon diri is wala na fix. Note, ang epsilon kay bisag unsa siya. Meaning, ang argument kay mo worth bisag unsa pa imong epsilon, bisag unsa imong epsilon nga gipili, bisag unsa na epsilon greater than 0. So, parehas sa may sa gisulti na to nga kada sulay na to og epsilon greater than 0, tigid mahimo nga ang negative epsilon kay na-contain ni negative infinity to 0, no? So, mura na itong kisulayan ang tanang epsilon ani kay arbitrarily chosen man siya.
So generalize ni siya nga argument, general siya, work siya sa tanang epsilon. So kika na ni no follow nga ang V kay dili neighborhood ni x equal to 0. So muna siya. Kung i-assume na to or ang imong buhaton kasi nani is ibutang na to nga tinuod dahil mangita tao pamaagi nga ang katong i-assume na to nga tinuod kay dili dahil siya tinuod or makontradict siya. Ang tawag na kay contradicting statements, no? So kay naa may statement nga mo contradict sa to pa dili tinuod ang ato ang una nga tinuod. So sa to pa kay ang atong ginuna nga tinuod kay dili man tinuod ang iyang kabaliktaran mo'y tinuod. So ang mahitabo karon kay ang V di ay kay dili neighborhood ni x. Okay, mas dali mag-prove nga neighborhood ang given set sa x kaysa sa pag-prove nga dili siya neighborhood. Okay. How about last na tong example. So, what if magletag x be equal to tana to 1 and b equal to sige butangan ni sige sara ni. So, tana to 0 or 2. SB a neighborhood of x, no? So ang ato lang buhaton diri is para mas madali ang kinabuhi at mo lang imagine na lang sa or atong ibutang sa real number line. So na-address si 0, na-address si 1, na-address si 2. And then open interval, no? Kaning open interval diri mo niya to ang set V. So is V a neighborhood of x? So pwede na mo unaon sa imong sa to ang kaugalingon nga basin di ay nga si V kay neighborhood ni x. Kung gusto nato isulti nga si V kay neighborhood ni x, balik ta sa itong summary sa taas. Ang set V kay neighborhood sa x kung na ay makita nga epsilon greater than 0. Kung na ay makita. Such that ang open interval nga x minus epsilon o x plus epsilon kay na-contain ni V. So, balik ta diri. Ang ato ang goal karon is mangita og epsilon greater than 0 such that ang imuhang x minus epsilon o x plus epsilon kay na-contain sa ato ang V which is ang open interval na 0, 2, no? So, pwede ka mag-try o gamay kay ng epsilon nang ma-imagine mo nga gamay kayo pero dali ra siya i-calculate. Ayaw po ng sobra kagamay, for example 1/1 billion, sobra gamay tuod na siya, sakto mo siya gamay pero ini-calculate nimo maglisod na pug ka. Ito lang tan-aw nimo nga mga sakto-sakto. So pwede ka mag-try lang sa ta. Try epsilon equal to 1/2. Then gikan sa epsilon equal to 1/2 ang imong V sa epsilon 1 karon is katong 1 minus 1/2 o 1 plus 1/2 which is equal to 1 minus 1/2 of course is 1/2 o 1 plus 1/2 is 1 in 1/2, no? Or 3/2. Pero 1 in 1/2 na lang tayo mas dali siya tanawon. So ang 1/2 is na diri, ang 1 in 1/2 is na diri. Na dayon i-construct mo to ang open interval. Okay. Then ang ato ang V epsilon 1 which is equal to 1/2 o 1 in 1/2 na contain
sa tuwang open interval ng 0 to which is equal to v. Klaro na siya. So, kinakita man taan tinuod mo siya, nakakita tag isa ka lang ka epsilon. Ang isulti mo dito is makakita lang man ka. Kung makakita ka, isa lang ka epsilon, bites na. So, then, ang ato ang v, which is equal to 0 to 2 na open interval, is a neighborhood of x. So kung gusto nimo i-show nga neighborhood ang given set v ni x, mulang buhaton is mag-supply kag isa ka epsilon. Mag-supply kag isa ka epsilon sa tong diri sa to ang case nga example nga atong epsilon is 1/2. Kung gusto nimo ipakita nga ang ato ang set v kay dili dai siya neighborhood ni x, imong sulayan ang tanang v. Then ipakita nimo nga ang open interval nga negative epsilon to epsilon kay wala na contain sa ato ang set v, which is 3a, no? Which is kaning primero na tong example. Okay, diri lang sa ta. O next topic na po. And stop recording.